Dire ma. Parang di ilay, bisa ano ka? Dire. Naghanang tao. Karon jud. Tagsara po kayo bigyan ma'am, bilhin mo yung hindi. Oh, bali tulo 100 ma'am. Ah, so ano ma'am ana? So tulo-tulo ma'am. Tulo-tulo. Anak tulo pa rin 200. May 35 mo group mother. Ay, huwag ni isa ni. Anak. Kablo ba to? Talagang tao din ni. Oy. Piling ko paliton. Nasa akong paliton. Kedekatan oh. Malagkit na eh. Dili. Malagkit ha. Kamis man nila. Tagpila man na. Ha? Ako sa kaputos. Oh. Sara, uy, kare. Di manggut malagkit. Malagkit anta. Ha? Kamis? Gapon pa nag-herpes? Malagkit unta kay lami. Oh. Sorry. Sinaging ko. Balik na yun. Bigyan po na malagkit no, imong kuan? Ha? Lagi, di lang. Kapalit naman ko noon. Eh, puto. Ha? Malagkit eh. Isa ni? Lado na lang ha. Hindi na malagkit. Pero humok siya. Pagi malagkit. Malagkit nita kayo. Tagpila malagkit ka lang. Sus, wait. One, signal. Asa na signal? Happy anniversary, Kapitolyo, Kapitol. Hindi pa nga sila mahuli ng Anong kasi ng pag-inom? Ano ka din doon yan? Ang kasang pag-inom ba? Saan? Hindi ka
sir, no nagitos ko sir. Ana siya, may tulo 100 sir. Yan na, tulo. Ana. Ay, sara. Unsa ni? Raig, ma'am. Niligdi aw kanang Anak mo lang, hoy. Pagpila man na? Ha? 25? May 50 lang. Pila, ma'am. 50. Ay, pwede lusap. Ginusap, ma'am. Ganun lang. Pinta nila, ma'am. Please, huwag ko pinta niyo. Ito kaliyo, giniwan ka? Apoy masik balik-balik. Buyulit man na. Tindahan. Tay. Yan dahil log-logon sa kadailan. Hindi ko nito makasip ito kapitan taon na ba? Nindot ko. Nanay, kuha na ho, nanay. Nay, kuha na ho rin kuhan. Santol. Nalit na akong santol. Sausawan natin mamaya, oh. Limpo. At ano eh? Penta kaya nakatag na pala. Kasi ay napakadaog.
What's up? Dali, sir. Ini ginoko. Tama. Palit kong santol daw. Ini bago? Ano po, lahi. Pili na, sir. Tama sa akin. Tagi ka. Pila ko rin. 120 man na, sir. Pero tugas dyan na, sir. Tugas dyan na, sir. Ito yung sa kabuk. Tugas ko na eh. Oh, Pila ko yung sa kabuk. kuan. 27. Palit na, sir, kay manguli na mi, sir. Palit na kay manguli na mi. Muli nga lawa? Ugma po hon. Mingaw naman nga rin, sir. Mingaw naman ini ka ugma. Treinta. Tugas ko no. Na, sir. Upat na tanan, sir. One seat man na, sir. One seat na siya, sir. Hindi mo na nila paliton. Pila ka. Kuan. Kana murag 50. Bintang usap. Kana na lamang, sir. Seat imo ha. Kay nindot jud ng seat, sir, uy. One seat na lamang, sir. Kay nindot man jud na pong salasita, sir. Mga di pa man na kasagaran, sir. Ang gusto. Lunod na nila ka. Pila ka. Duha ra ka buok. Tulo. Tulo? Pila ka. Kanang mga 50 man lagi, sir. Di 150. Ano na? Oy, kay Ano na yung sugi? Ito kimali. Ito lang ako paliton na eh. Yan kimali ko sapit ka sa table. Malay mo ikimali. Tulo man yun. Poko. Tulo man ikaw. unsa kay dagko man na. Dagko man na. Tulo man ikaw sila. Ito tulo. Pero kini ka. Dagko man lagi. Pila ka. Mo lagi. Pila lagi. Ano minuduhan? Di oy, dagko man, sir. Bahala nagdagko. Pila ka. Ha? Dagko no nakaadto supa ko na. Ha? Supa. Ano pa? 150 lagi. Dana sa center table. Oh, kana kay kana gani 120 gani na unsa gagmay man na. Bao lagi. Ug tulo ka mo kaya nagkuha. Oh. 150. Ha? Number eh. Kasi naabot na niya ron.
lagi sir. Kay kuan man pod ka nang dagko man po ng imo. Anong kini lagi barato man eh, budget ron eh. Unsa kay wa man tanawa pud paghimo ana sir, dali ra man na kay sa ato. Aw, dali re. Dali ra na imo kay sa ana, dugay na imo. Aw, daga design no. Dugay na imo sir. Tag number re. Gaasa man kasi taga dinhi ra sir. Taga Itson. Sundra ka? Tolong si ahong sura si tulong lahat tong design ng ahong katong una pa bitaw. Oh, aw kato pang mga kani sir mga binago naman ito. Kuhan to aho. Aho puginan po to kay ang style na. Kuhan kay sa kaya ni. Yung punong tulo kay na ni. Agi mo pong tulo dagko tag as gihapon dagko. Kasi po, do may sala na lagi. Ang sa sala na ho pom. Ako Ang sa usap kahoy. picture, oh. Kahoy. Gusto na alas dan ho ang pom. Pom ni mo gingana. Kana lagi sir. Tag number lagi ang maipasaw. Mm. Basta 150 man wala lang reason mo kuskus Wala lagi na sir. Dagko mo guna sir, dugay jud mo guna sir. Uy. Dugay jud na imo sir. Tawag ko nimo dao. Oh. Ate ko sa darling ha. 150 lang. Wala mo lang 140. Ako dyan na man na order ano. Arang klaro ko Himuon doon. pa ba sa punag imo sir? Ha? Himuon pa ba sa na? Kay Mga ulit ko. kuan man puro magutagas ng imo. Kini nga tugas uga na ng dubaton. Oo, naka-stack na sir bisag mga sira imo ko ano. Oh, lagi. Mga kuan na naka-ready na. Ang inyong pultahan pila? Pindi sa imo sukod sir. Kuan 70. Pang kuan na sir pang kwarto. Oh. 70 sir kay 17 man sir. Taas yun. Taas lagi sir kay karon no panahon na sir lisod na kaso pangitaon ng mga kauyan. Mihit kali. Ang number ron. Ako ipas ang darling. Plano rin nga. Alis dan ako rin. Pum. Ang lahir ng design ba? Balik-balik ko dahil sa makrohon og deliver kang cherry pie. Suri pa yung ilo. Laguna eh. Asal ka ba? Kanang hindi pa kasuod sa Anara da place kasada sir. Kanang unsa nang beach din ha. Nindot po Di pakabot sa... Di pakabot pa kron. O di pa kabot pakrohon. Mohon. Di mohon. Sa Nokin. Di oy di pun mohon. Makrohon na jud na isa. Makrohon na. Kung may bet sa makron. Unsa na nindot ang beach sir? Unsa na diha? Nganli daw. Daghamang mga beach siya sa dili San Joaquin magsugod. San Joaquin, Mohon, padung sa Unsa makron. lagi ng mga beach? Diha sir. Duol lang magugila sa beach. Di ra pud kanang naay beach paso pangato jud ja ang ilang bahay na diha kilid. Mohon. Basta si Chiripay Lagunay, daghan sira ana ida sir, asa na idahang mga training, mga daghan siya nakuha sir. Jennifer Saga, na. Oh, Jennifer, kaya ako Jennifer. Dapat Ila kasada. ka? Oo. Dito na sa labay. Mana suki. Jennifer. Ija nga na ija duha pud ka buok. Duha ka tagas sa ija. Duha ka tagas ija. Pero di pud tagas sa ija sir kay ag ija pud kay kuan raman dili man tagas jud nga parehas niya na ag ija murag 5 feet ra ija. Ha? 5 feet dohara ka 5 feet ag ija kana kay taas man na 7 feet man na. Duha ka buok ija. Da center table po. Dugay na to sir ija. Ga ijang gipa-dark o color, ani siya gipa kuan. Di siya ipalight o color. Katong color sa ho. Antique ba? O antique finish o. Kana lagi sir. Tugas yun. Tugas. Nindot man na sir kay mo naman ay usuron kanang wala by carving. Bitaw, lamin ni. Limpyo ra tanan ba dali ra pud limpyo Ang ba color ba tinuod nga color ba? O tinuod na mo man ay natural color ni siya sir. Gawas Hindi tanaw nung casino man da. Punta ka tong imo i-antique bitaw. Oh, kay man kanay mo na jud nindot nga color. Anang hayag ba? Maklaro ag kahoy, grano. Tinaw. Ya mo to ha. Oh, sir. Tawag ako. Wagi ko na, sir. Alis ako. Uy, kalami sa mais. Ako napalit. Oh. Fresh na fresh. Ako pa dyan, oh. Bago pa kuno ning harvest tamis. Siguro ni kayo. Kain tayo, mais. Oh, sarap.
saging dagko. Gamit tampis. Say mo ma'am, pili na ma'am. Ring na kay ganahan dia ma'am. Kahinay sa signal, boy. Wala akong signal. Dagdagan baligya ko. Pili na ma'am. Ana ma'am, nindot na ma'am. Sige lamang ma'am, kay nindot man na ma'am. Kana ma'am, nindot dyan na ma'am. Kana ma'am, nindot na ma'am, nga salasit ma'am. 120. Oh, pwede na ni mo. Kuanon, ma'am? Pwede ra installment, ma'am. Nindot ni ma'am, oh. Pwede. Oh, dakog bayan ni ma'am kay kuan man kanang dako man si jag makaon nga lugar. Nindot jud ni nga salasit, ma'am. Oh, bugat kayo, ma'am. Tugas. Ma'am, oy. Oh, bitaw para mo uli jud.
Thank you, Lord. Clean. Clean. Nga mo na clean. Ano ba ito tayo ingon niya? TV ba? TV. Ulit ko sa amok sa mga nakadako ng TV. Ulit ko sa iniba. Malay mo. Simple ra dyan. Kani may nindot ma'am kay dali ra limpyuhan. Right kuan. Kanang sige kuan sa mga abog ma'am no. Kanang naay mga carving ma'am. Mapuno sa abog no, manuksok. Aron mo sinag balik. Kani nga ni jud ma'am kay wa na may kuan ba wa nay kuan manuksok dali ra trapuhan. Sige, ma'am. Sa imo, ma'am. Tugas, ma'am. 40, ma'am. 60 by 75. Queen size ni ma'am. Queen size ni ma'am. 38 raman ma'am. Hindi dyan na ma'am tugas at kahoy ano ma'am. Asan yung store day? Sa Bato ma'am. Sa Bato. Barangay Tugas. Lewa day. Tugas. Nindot lagi na ma'am. Pila ko? 40 sir. Kurte. Dalig ko ni ma'am dagko ni kahoy ma'am. Dagko dyan nagkahoy. Wa may color ang ilaman ni sir. Nahali naman gud ni ma'am pero napa koy usa dito sa bahay. Gikuan pa gisandiran pa pero parehas sila ma'am, wa ko jud toy color. Asa mo? Asa mo? Sa Barangay Tugas, Bato. Mo-deliver mo tayo. Oh, madeliver. Nahali na ni tagiya. Pinapa koy usa dito. Human agod pero gisandiran pa man. O baga pareha ra to ani sir, pareha ra to ani po. Papagal na ipeg. Gikunjud na sir, dagko pug kahoy. Masiganahan mo sir na pa may usa dito. Maura gud na si Japod sa ray pattern. Oh, napod tay 65, na 120, napoy 40, napoy 80. Napoy 45 kan 45 ni ngari. Usa na ni kasi pang outdoor ni. 45 ni. Pang outdoor mo. Pwede mga ko number ni mo tayo? Naman katuhong kon ma'am, tarpaulin na si babaw ma'am. Oh, naka-online po ni ma'am. Oh, naka-online ni ma'am. Kita ni mo. Oo, ma'am. Nindot dyan na, ma'am. 27. 120 man na, ma'am. Pero nindot po dyan na, ma'am. Naputay 65 katong sunon na. Wapa na, sir. Wapa dyan na, ma'am. Kore sir. Tugas po na sir.
Pwede ra po kuanon ma'am, katulog bayad, 3 gigs. Katulog bayad. Pwede ra katulog ni mo bayad ma'am. Basta mga item nga dagko kang kani pwede na. 3 gigs lamang nimo ma'am. Divide nimo sa 3. Down may kanang ikat Down ka sa per para ko. Ma'am, nakoy number dia. Bisag ka na sa lasit ma'am, pwede ra. Kanay mo na nimog 6. 6. Okay, Your interest lagi. mauro na price ni ja ma'am. Rugi cash ni mo na po'y hangyo. Tugas doon na ma'am, garantiya doon na ko na sa imo ma'am, tugas. Nindot lagi na ma'am. Nindot na kay way samok ma'am, way. Imo na ikas ma'am, 110 lagi na ma'am. O imo nang i-install 120, gyud ba na pud siya tubo within 6 months nimo na kanon. Ma'am. Na yung number da ma'am. Sold na ma'am. Dawat gyapon ma'am. Mo gyapon 12,000. Toy racking dito sir. Pwede ra og imong customize sir, pwede ra namo kanon. Naisukod. Dako. Dako jutay ana. Hi ma'am, I'm Pearl or oration ng Pearl. Thank you for watching ma'am. Ma'am, si Ma'am Aini. Janet on this mercado is watching. Tanaw na kaday. Di ako ros maasin, nag-display me karon ang anniversary diri dagan kayong tao. Ahang kayong baligya, kwarta lay wala. Bata. Ay.
Oh, ma'am. Ay, oh. Sa lasit, ma'am. Before one ha, Ma'am. mo down. Oh, ma'am. Sige, ma'am. Nakoy number ni mo, ma'am, no? Okay. Ma'am. Ha? Oh, pwede. Ako panukuan sa TV ba? Kanang murag ingana ka dito siya. Pwede ko naman sa wall ang TV. Ano kuan kanang butangan bag mga kuan. Pero kung pura hindi ka console, ma'am. Nanay drawer pa, ma'am. Taga sa tibangan, ma'am.
ਚ ਕੀ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਇਹ ਜੇ ਬਣਵਾਵੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਲੱਕੜ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਯਾ ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੀਦਾ ਘਾਟਾ ਕੰਮ ਤੂੰ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚਦੀ ਆ ਸਟੈਂਡ ਇਹ ਮੱਛੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ ਹੈ ਹਾਂ ਜਿਆਦਾ ਉਹ ਟ੍ਰੇਜ ਹੀ ਲੈ ਜਿਵੇਂ ਆਏ ਗਏ ਤੇ ਮੂਹਰੇ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਪਾ ਕੇ और डब्बो कहते भी सियोल हो हां फोटो खींच पहला ना पहला तो ਇਹਦੀ फोटो खींचा है जी कोई चीज अगला अपना जाके कुछ आज दी ऐ सामान चारे पासे पे दस्ता सारा कार फोटो दे करके दी सारी फोटो भी करना वीडियो भी करना और चीजें तो नहीं पहला ने सोनी कोई चीज बना के कैमरा लगा है
Cup, pura pres na cup. 500 ang 5 cup. Dili ma'am, tugas na ma'am. Dirt lang sa color ma'am. Dirt lang sa color ma'am. Oh, 27. Oh. Kana ma'am? Nahana lagi tagiyan na ma'am, nahali na. Delivery bitaw na karon na mo ma'am. Asa nang catering? Pero pwede naman kang mag-order na ma'am. Imongan pa. Sige pa maghin mo na. Oh, sige pa maghin. Nahali na lagi na sir. Asa na lahapon na nakapalit na sir kanang principal sa
Dang. Day. Wala man ang kuan day kay wa pa man. Oh, tangtanga laman na day kay wa pa man puna malata wala man ang giinit pa. Hoy, ma'am! Tara! Sama ning atong suki nga di naman ni. Ang suki pa. Hi, thank you for watching. Until my next. Hey, hi. Uy, di ra akong best friend nagtan-aw di ay. Naning kamot pa ko dire. Ang best friend si Elim Radores. Unsa naman po imo karon? Buotan no, anay kabutangan? Maglipat ra nindot gyapon no. Maglipat ra nimo nindot no. Wa gani ko iklipat ra karon. Kay nahalin man pud lagi dayon. Maglipat ra nako. Hi, ma'am. Nahalin dayon wa ko ka kuan. Unsa naman po imong nauyunan diha? Pili-pili na pod kana ragong gagmay. Oh, wa pa kay ingani oh. Wa pa kay ingana. Kuryo ba? Wa pa kay butangan na ning ana ba mga samin. Ana imong mga kato mga buwan imo dito ipamutang diha. Uy, ninduta ana. Marriage sa ito imong mga kato ba imong mga gamit itong mga ipanood ang mga ingana di pa usa di nindot na oh kana may nindot dito sa imong bahay ngay wa pa tay ingana arang lagi na kay kilid ra man ibutang wa pa day pahimo dito sa ano babaw. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Ma'am, na ako isulti ni mo, ma'am. Ma'am, kana mo pa rin na da gusto dito. O daan to lagi hapon sa. Oh, mara gud gyapon. Oh, mara gyapon. Asan din tinahan kini? Dira ko diri, ma'am. Diyan nakitaan man lagi kana, ingkos mo man jud to. Ay, sir. Mo lagi. Oh. Eh mo tong kanang raking chef. Oh. Oh. Insen niya. Oh, lagi, ma'am. Sunod pa ka ara ko daan na po hinabendrengin na hinay bayad. Karon na aso nagunta-unta. Tanawa sa, ma'am. Ha? Basta mo na to, mama. Pa-reserve na ko daan, ma'am. Lagi katurog katog pa. Oh, dito gapon ko, ma'am. Di na lagi unta ko mo. Di na lagi unta ko mo uli, ma'am, kay diretso na lang ko ngadto mo kay kapoy na magkakutakot, ma'am. Uy. Na na busa ko diri, ma'am. Wa pa malagi magkuan lagi sila kanus Kanus man day diha, ma'am. Naghatag unta ko ni attorney Hiniston o flat ba asa dapit gihapon at nagyapon ibutang sa atubangan sa market. Karon na kay wa man day hatag ngadto sa ispe. Di magkaroon og maghatag na pabalik og kuan ba man ko, ma'am? Malaman po ning ipundo sa diri. Di sa lamang po. Basta kay karon July. Aw lagi o July naman, ma'am, di ba? July man. Tugas to siya. Oh, ma'am, ni tugas na nawa, ma'am. Kana na lamang labo na ana diri. Atay daplin raman. Dapat sa kini sila ha. No. Kani ganahan lagi. Nindot jud na, ma'am. Wa pa siya para install na pura diba? Pwede ra pug kaghimuan pero lain na pud lagi tug bayad adto, ma'am. Kay ilain ba na araw ba? O kanang naisayan sa tele food stall. Oh. Pwede ra pud, ma'am, butangan na kanang food stall. Kay si gagmay. Di man to racking lagi, sir. Oh, di man to racking. Dili man racking, sir.